bulahan ta karon kay giduaw tag usa ka kini siya lisod kini siya lisod ni siya i-book kay busy kay ni siya kini siya nagkauban man sa seminaryo sa high school 1 year ahead siya sa ako. Sa high school pa mi ako gamay pang mas gamay pa gyud siya. Unya, sunod na mong kita, napari na siya, wala ko kaila kay pwerte namang taasa. Ako, wa pa. Bitaw. Kini siya ni human sa St. Peter High School. Siya, ikaw mo ito sa tutorial, no? Mons? Ikaw mo ito sa tutorial ni, kan? Sa tutorial ni Rupo ito, kan? Cesar Galap. Siya ni proceed dito sa Remase, no? Dito siya sa college sa Davao o sa theology. O dugay po siya nagtudlo dito. Mato pa ni kini si atong si Father JB Johnny Remase po ni siya. Siya nga pag yun ako, kana si Monsignor Terry, nagtudlo na siya sa Remase. Siya, uy, di na basta-basta, kaya di na katudlo sa Remase kung dili na siya. Maayag na siya. So, kini siya sa Diocese of Surigao, dugay po siya nga na yung Vicar General, assistant siya sa Bishop. Unya, nadungo galinto nga, imuunong po siyang Bishop. Ambot mo, wa mo siya, lagbit ni balibad ni siya. O dugay po siya nga nahimong formator, dili lang sa mga seminaryan, kundi sa mga pari. Na-program sa mga pari ka ng ongoing formation sa kaning tawag ko Galilee o sa uban pang mga kining mga formation houses, no? O centers. O kini siya karon nagparayag siya, nagtabag yapon siya pag journey, pag-iuban sa mga pari nga but magpahulay, but palambo sa ilang bukasyon. Nabi tumurag medyo mga nangaluya na siya ang pagdasig, no? Maka-inspire ni siya. So, wala na lang paglangan, akong it's an honor to introduce to you a good man, a good friend, and a good priest, Monsignor Terry Iral. Mayong gabi sa tanan. Salamat, Monsieur Guy. Iyang magulang akong classmate. Iya pag yung usa ka magulang ako kayong amigo. Tanan naman sila gipasulod seminaryo. Ya siya ragi angayan sa Ginoo katong uban wala lagi. So, salamat yun nga wa ko kabalibad pagtawag niya kay di saan ko nga mamista ko diri atong Pebrero 2. Ready na unta ko sa Enero. Yang gitawagan mo ko nga magsugod akong klase Pebrero 2. Kaya nagtudlo mo ko seminaryo na mo. So, pag-ingon niya nga sa Abril, no? O sige. Dili ko istranyo sa Kabadbaran. Eskwela ko high school sa St. Peter, pero inig summer, sige ko mo labay diri. Kaya nga mong negosyo isda. So, gikan sa Claver, mag-deliver mi og isda sa langihan. Magpalit ay sa Gismag, niya maniudto sa Kabadbaran og baka kay si Kapoy sigig isda. So, familiar kayo sa ako ning Kabadbaran. Yeah, so, it's gituyo gyud siguro sa Ginoo. Nangutan ako kung sa may gusto ninyo pamalandungan. Siya nga, ikaw rin bahala. Kung ano delikado niya akong bahala. So, kung nga, giampuan sa nato, ya, mao man siguro yung ngalan sa inyong parokya, mas famous man yung Candelaria. Pero sa Surigao noon, nang dagkot, suga,
Pero di ka pwede ignon nga sinuga. Mga sinuga man siya ning tawhanan ni na nga lain na tong luna. So Holy Week recollection niya. Magsugod ko ani nga basahon sa Marcos 5:36, Lucas 8:50. Fear is useless. What is needed is faith. Ayaw padala sa kahadlok, ang gikinahanglan ang pagtuo. Kinsa may di mahadlok karong panahon na. Marso 9, niagi ko, nagtubel ko sa Shell, 62 pa ang krudo. Marso 14, nibalik ko, nagtubel ko sa RTR, 78 na. Kagabi, ni isang gabi, nagtubel ko sa Surigao, 120 na, ganiha buntag 140 na. Diha na lang ko nitubel ganiha dol sa Gaisano kay 128 pa. Unya gawa na'y matubel, napamoy bugas. Natagpila na ang bugas ron. Kailain man ng atong kalibutan, ang oil ra mo magka-problema, dalatanan. Dalatanan. Yahangtod karusa man eh. So walay tao, kitang tanan na aning kahadlok. Unya mayo ra bagkaron pa ta gihadlok. Wadi mo nahadlok atong COVID. Lahan sab katong gibakuna. Tanan ga bakunahan. Wa man lagi mo masumbi. Di ba igon man sila sa una nga kung bakunahan, mahadlokon pagihapon ta. Kaloy sa Dios, duha ka amigo nako namatay sa COVID, mga pari. Kaloy sa Dios, kaduha ko na hospital sa COVID o kanapulo na quarantine. Kaya ka na laging magmisa ka o diyawa magsulti ka namatay sa COVID. Ya, abtik man kayo itong mga contact tracer. Diha, nag-iilis na kong sutana kay magmisa, gainan ko nga di madayo ng misa, kay gikan ka sa patay na COVID ang hinungdan. Na hospital kong 5 ka adlaw, may na lang negative. Nagingnan ako taga kumbinto, ayaw ninyo kauna ng prutas, gihatag sa ako, pag uli na ako, sayang mong pudpads, kauna mo, waman sila na nga COVID. Niagi natin kuyaw-kuyaw. Ang last na kong kuyaw-kuyaw, humanaon atong COVID. Disyembre 16, nagbisa di Galyumi. Nagmisa pa ko baryo, kailan ako signal number 1 na ta. 2021. 12:30, piting kusugan na sa hangin. Unya, 1 o'clock, nakita na nako nga nang lupad ng stained glass among simbahan o atop. Unya, nangabuak na ang sliding door nga salamin sa among kumbinto. Dito na lang yung taon, may sa kilid, sa may Christmas tree, murag mga piso bitaw nga nang kabasa. Makunsa mangga. Ipagsuod na ako sa simbahan, sa Del Carmen. Del Carmen na may ngalan, karon sa una, Numancia. Nung Numancia, kaya dakan mang wakwak. Manang ilisan nila Del Carmen. Pagsulod na ako dito, ang mga lingkuranan, di anatanan sa atubang. Ang duha ka chandelier nahulog, ang basahanan namo nga unong katao mao'y mag-alsa, gituyok. Nga, nindot na kayo mag-ampog ang mahanamo, kay ditso na gyud ka sa langit, ang mahanamo nga nasa langit. Ang langit naman kayo makita nimo. Talikod ko ko nga, imo bitaw ning bahay, Ginoo, ikaw ra ko'y mag-ayo ani. Wa man kay mahimo.
Sa 14 kay stained glass, tulo na lay gibilin. Ko nga. Unya, problema po dayon. Pagkaugma ni Suroy ko, naabay nga po yung mga tao nga malipayon. Nagatubang mangyapon sila red horse. Ya. Gira. Kalusa pa manahunong ng gira. Kung ang budget sa mga missile, ibalhin sa budget sa tambal o edukasyon o pagkaon, pwede na itong tambuka tanan. Pero wala. Nana, ang matagusa ka na to, mo ni ang atong nakita nga ang gahom sa dautan mas tataw kaysa gahom sa maayo. Ang mga abnormal, maunay normal ron. Di ba tinungod? Ang mangupya mao'y normal, ang di mangupya abnormal. Ang di mo dawat og kwarta panahon sa eleksyon, abnormal. Ang mo dawat, normal. Naunsa naman atong kalibutan. Nga mas tataw ang gahom ni Satanas. Ang mangawat og saging madakpan, mapriso. Ang mangawat og milyon, bilyon, trilyon under investigation pa. Naunsa naman nga itong kalibutan. Unya lain ra ba ning yawa kay di lang sa gawas bisan sa sulod. Kabalo ka nga duol ka sa Dios kung ang imong mga kauban mo'y magyawa-yawa sa imo. Ikaw ray unayon. Sa nag-eskwela pa ko pagkapare, na ako'y tiyo nga dati namong vice mayor sa lungsod. Inig-uli, usa ra gyud pangutana. Ano sa man kamo gawas? Kunya pa yawa. Manunulay. Kaya gusto niya magpolitiko, dili siya gusto magpari. Naara sa sulod. Kinsa may mag-unay og linibakay? Ang mga Katoliko ba versus Iglesia? Dili, mga isig Katoliko ra. Paduol sa simbahan. Mga tudo na pay utang sa ako, apakaulang ng pastilan, you know. Kaya lagi, mas gamhanan. Unya, kantahan na ba dayon nato og masayop ta, matintal ta, kantahan dayon nato og sapagkat kami ay tao lamang. Sakto nang giingon sa balaang kasulatan, the devil is like a roaring lion waiting for someone to devour. O ganang gibutang sa mga jeep, when I do something right, nobody remembers. When I do something wrong, no one forgets. Imong pautang, sukad pa 1980, wa pa makabayad hangtod ron. Karon imong gabalibaran, ikaw mo'y dautan. Nalimtan ang kamayo, katong usara, pa imong gabalibaran, na mahadlok ta. Paano namatay expression nga ayaw sud anang politika kay naay kagaw? Natakdan sa kagaw. Inga na alabanay diya. Basi po din na nga ayaw sud anang pagkapari o pagkamadri kay mas kuyaw ang kagaw. Di nga ni kagaw, mas virus ng ilaha. Asa naman lang ta ni? Hangtod nga kantahan na lang ta nga dili tanan nanimba buutan. Dili tanan wala nanimba mga buang. Ang uban nanimba kay bagong sapatos, ang uban nanimba kay bagong kulintas, ang uban nanimba kay bagong sinina. Ang uban nanimba kay namantay. Kini
The power of evil. Bisan sa ato kaugalingon, ultimo si San Pablo niingon, na gihatag kanako og nihangyo ko sa Ginoo nga kuhaon ni. Apan wala niya kuhaa o giingnan ako niya ang akong kusog anaa sa imong kahuyang. For it is when you are weak that I am strong. Kung ano sa kita huyang, diha nato paginahanglan ang Diyos. Dili ba gibuntog naman sa atong Ginoo ang daotan? Nganong naa pa man kini ron? So what is the prevalent feeling of people at this time? Unsa may kasagaran gibati sa mga tao karon? Katong giingon nako nga why kasiguruan? Wala siguro. Ano sa matapos ng gira sa Iran ug sa US? Ug si Trump ray pasultihon murag wa man ay kahumanan. Mao na nga kung sa may gibuhat nga upat na lang kaadlaw ang trabaho, 3 na lang ka semester ang eskwela, sa kung saan na lagi plano, way kasiguruan, uncertainty. Unya nindot pa kaayo ning atong nasod. Naglabad na ta og pagkaon, mahal nga palaliton, unsa may gihisgutan sa atong mga gipili. Ha? Una ma-impeach si Sarah, mo barato ang oil. Lain ang prioridad. Nindot sila manghatag kay malita-malita kita ni sobre-sobre. Uncertainty. Na ang kahadlok. Naba mo yung mga parinti to sa Middle East? Kung ako'y duha kapag tulo kapag umangkon na sa Qatar. Work from home, niya ilalom sa shelter, sa air raid shelter. Kaya sige, mapun sila bumbahan. Kahadlok, makauli pa ka sila. Wa na'y remittance. Yung nagsaligtag remittance sa mga OFW sa Middle East, noon sa nataan eh. Kini, mao ni sakit sa mga moderno nga tao. Sa una, sawan-sawan ra may tawag nato ani, tawas ra man may sulbad ani, anxiety. Kanang mukalitlag mata sa gabi, bugnaw ang singot. Murag gidaman, murag giurom o unsa ba? Anxiety. Mao na nga ilhan ning mga tao nga naay anxiety, anxious, sakit sa kasing-kasing. Kuyaw-kuyawan. Ang magulang sa anxiety, kining-ingon nilang panic. Nailang komedya nga sa mga dagko daw nga syudad, ang mga nagpanic buying o mga electric nga sakyanan kay aron way gamit og krudo o gasolina. So nagpanic buying sila sa electric vehicles. Kulang na og supply. Ang mga middle class nagpanic buying. Nag-stock asukar, gatas, bugas, ug uban pang ginahanglan. Pero ang kadaghanan para sa natong mga kabos, kutob lang sa panic. Why buying? Wa may palit. Wa panic lang. Wa may kay kapalit og electric vehicle, wa may kapalit og grocery. Panic lang din ato. Sawan-sawan lang ni. Wa po'y kapalit og tawas. Sigin-sigin. So, nagpuyo ta sa kinabuhi nga way kasiguruan. Muranig kanta ni atong 1970 ni kanhi Madre Sister Narcia Fernandez sa kanta nga ngano
nga ang chorus nag-ingon, kangit-ngit sa atong kaugmaon. Ngit-ngit pa. Kabugat sa atong palasonon. Bugat pa na ang lawas na ito, dagko kayo, napasan pag-uban. Huwag kasiguruan. So ang pangutana, kung saan man ako, pagka magtotoo, panahon ining huwag kasiguruan. Kami ko nung mga pare, maglisod mig ampo anhi sa simbahan. Nga naman, kung ikaw paris priest, nga mag-ampo ka sa simbahan, maghangad-hangad man ka, di nakakaampo uy, pangit naman ang pintura ng taas, pinturahan na naman ng bago. Sa nga, hinay naman mga electric pan, wala ka nag-ampo, nag-project naman ka. Wala kayo mahimong pag-ampo. Budungo po ka, so nadaot naman yung among salog. Naalala po. Pagluhod ni mo, nangawala naman yung mga pumla. Sana na, wag yun, huwag ampo. Nagsikir ang plano. Maglisod na pag-ampo. So how can we practice our faith in the face of uncertainty? Kung saan man mo pagpakita sa imong anak nga okay lang ang tanan pero kabalo ka nga ang imong supply sa bugas duha na lang kaadlaw. Walang saputon na si papa, saputon si mama. Kay naglabad ng ulo kung asa. Di na suklan sa tindahan. Wala. So how can we practice our faith? Mauna nga, sa sunod adlaw paunta, ang Birnis Santo, di ba? Birnis Santo pa mo ba? Pero dugay na ta nag-Birnis Santo. Sukad nagmahaling palitunon, nag-antos na ta. Birnis Santo na ta. Nagpasaan na ta sa krus. Wa pagyoy tao nga akong makita nga, kumusta man ka? Niya pa der, nag-antos lang gihapon. Ang yun. Unsaon na ito pag-ampo sa Ginoo. Mabitaron manganta ang mga nabantayan ako sa mga parokya, kinasing-kasing na nga pagkanta ng Diyos na mo sa kalu. Basta makahilak-hilak na. Sa high school seminary pa ko sa among lungsod, inig Holy Week, makabantay ko nga naay mga tao nga mag-istasyon sa krus, pero sukad pa sa pultahan, nagluhod na daan. Una-una na ako sa dadag ko si unig sa kay kaluhod man, pero dili di ay. Karon mga tapulan naman ta. Naay nga ni simbahan diha, tuslo sa holy water, manguros. Di pa yung kabalo itong krus nga ginagmay nga, ana, tungod sa matimahan sa krus, iway mo sa mga kadaot, tayo ba malag? Tuk-tuk-tuk-tuk man lang ka sa kuhan. O na inigluhod, di pa tanto tigulang, pero di na mo luhod og ingana, alsahon na lang tiil. Nga, sulod. Magsunod sa istasyon sa cross. Pero tinangkanta nga doon sa kadili sayon, ang pagsunod kang Kristo, pero dito sa likod nga, nagbakasyon day ka? Ano sa makamular ka? Noon sa ba nga istasyon sa cross na nagchismis naman din na sa likod? Di ba naghanan mo sunod? Nindot kayo. Sa parokya pa ko, tuyoong ginako nga layo-layo. Kunya magtiniil. Kunya natin, okay lang ang taog asfalto, simento. Pataymingan man kausahay ka ng daot nga dalan bitaw, na igagmay nga ka ng bato. Sakit man na. Naon sa man mo pagreklamo, kay pagtulog mo sa sakit, mo pagkanta sa chorus nga, di sayon ang pagsunod kang daghang tunok, reklamo day ka. Why reklamo? Kay timingon mo po sa Ginoo, kanta-kanta mo, ana, sige, sulayan nato. Mo na, kung saan nato pag-ampo. Dati pag-ampo para sa kalinaw, di ba?
Kung naglibog na ang Ginoo, tindagan na natong pagampo. Sa una, pagampo sa COVID, pagampo sa EGK, pagampo sa Gira, pagampo sa Kalinaw. Dagan nagdugang nga pagampo. Unsao man nato. Unsa man ang imbitasyon sa Kwaresma. Tulo ka disiplina. Ang pagpuasa o ang pagpugong sa kaugalingon. Swerte kayo ta, kay ang puasa duha ra ka adlaw. Merkulis sa Badles humana og Berni Santo. Kinsa may magpuasa, unsa man ang puasa. Ang puasa dili ka mukaon og usa ka kan-anan nga kumpleto. O katong magpuasa, ang nag-edad og 18 anyos hangtod sa 60. Kamong sobra nagsinta, kaon ba mo bisag unsa pa, total bilang naman inyong adlaw. hapit na mo bagtingan og mingaw. Ang mga buntis, ang mga bag-ong nanganak, o mga masakiton, mauray exempted. So, 18 to 60 years old. Hands up ang mga senior. Ay, exempted na mo. Exempted na mo. Exempted na. Huwag na po kay ulcer, ayaw pagpuasa, kaya basig madayunan ka. Masakiton. Ang pagpugong sa kaugalingon, unsa man na, dili mo kaon og karne matag Bernes kay mao'y naandan. Nag-edad og 14 hangtod 60. Ang gibuhat na ko sa mga tao, kung maghimo mong alkansiya, nga inyong tag-i-snacks, ibutang ninyo sa alkansiya, niya pagka Domingo sa pagkabanaw, ihalad para na sa mga nanginahanglan sa parokyan na sunugan, o na bahaan, o ato nang itabang. Pero gidugangan pa na ni Papa Francisco, nga ang tinuod nga pagpugong sa kaugalingon, dili ang di mo kaon og karne, dili na lang sa kaon. Kung kamo mag-asawa, sa usa ka semana, kalima mo mag-away, pugong sa, kausa lang sa. Kung ang imong bana, sigig ato sa sabungan, kada semana, kausa lang sa. Kung mangutang ka, kanapulo, kausa lang sa, bayad sa. Mao na yung pagpugong sa kaugalingon. Unya nakita na ako diri sa Kabadbaran, lisod na kayo mo magpugong sa kaugalingon. Kay duha na may inyong gaysanong. Uwa sa pikas, pagkitaon sa pikas. Dito nga ni ko ganiha. Diya nga, panic buying. Papamalpot. Lisod ang pagpugong. O kining panlibak. Iyon yun ang atong Santo Papa. Huwag man ko ng libak pa din, sila man ko naghatod ng istorya. Di man tabakaantos, kaya magdugang-dugang man punta. Bitaw, sa una na ganda, ingana na siya, naglakin na. Mawa nang giingon nga, imbis ang giingon ni Kristo, nga, where two are gathered in my name, I am in their midst. Kung diin duha o tulo, nagkatigom, ana ako sa ilang tiwala. Sa ato ang mga Pilipino lahiman. Kung diin duha o tulo, nagkatapok, laing tao ang ilang istoryahan. Kaming mga pare magtapok, ang among libakon ang mga obispo. Ambot lang mga obispo magtapok, basi ka pare po ilang libakon. Usahay, magsugod. Nga, nindot na ba kayo? Kaya kini maglibak-libak sa imo, nindot kay smile sa imo. Hi, how are you? Pakita ta ang panagilig sa unay. Gilibak tara kakaliha. Yun. Niya kita, bisa kung sa kanindot, kauban sa prayer group, kauban sa BEC, kauban. Nga ni eleksyon, bungkag. Wala. Kay politics is thicker than blood. Kung saan man nato pag abstinence, fasting,
Ang pagpugong sa kaugalingon, importante na. Kay mauna ang unang Domingo sa Kwaresma. Human sa 40 ka adlaw nga si Kristo nagpuasa, gisulayan siya. Ang mga tao nga mag-practice og fasting and abstinence dili madali og tintal sa yawa. Kay daan na siya nakadisiplina sa kaugalingon. Do good for others. Alms giving. Katong mga nakautang, ang pinakaimportante ninyong mabuhat nga maayo panahon sa Kwaresma, ang pagbayad sa utang. Perting lipaya gyud sa inyong giutangan. Do good to others. Tinuod, naglisod tang tanan, pero mulingi kita, doon na pa'y mas naglisod nato. Muna nakita na mo human sa Bagyo, nga na ay mga tao nga wa na ni dawat og ayuda kay ilang gipalabon sa uban na mas na kinahanglan. Pero na po yung mga sa Surigao noon pa greedy, pero sa isa dinhi sa Cebuano daw man hakog. Sa amuha sa Surigao noon ang hakog, ang word gagamit na mo burahok. Ang nanay iya mangilog pa sa katong uban nga naa. Amo nga sa sobra kahakugan, usa ka bulan human sa Bagyo, nanay tindahan og canned goods. Pigi-stack ra man di ang mga hinabang. Na isahay na ana. Do good for others. Unsa may akong mahimo, unsa may maayo. Bao po na ang sakramento sa pakiguli, ang pagkumpisal. Matinuod ka ng atong kanta nga ang salagi dumtan na mo. Sa dili na mag-usab kami. Naman po na sa pagpasaylo sa pari. Ginoo kong Jesucristo, nagabasol ako sa akong mga sala nga tanan, sa libaw kong kasing-kasing, tungod kay nahigugma ko labaw sa tanan. Gasaad ako sa maligon, nga dili na makasala pag-usab, og likayan ko na ang pagpakasala. Ato na saad. Na iban mo balik? Brother, nalimtan ako. Dede kapito ko na nga na makakawalo di ay. Sa wala, di ba na makasapare o ako nagapasaylo sa tanan imong mga sala sa ngalan samahan. Ipasaylo naman ka nga nung ibalik pa man ka. Nagduda ka sa Ginoo. Mo na usahay na, kay importante nga pag og kini prayer. Ang istasyon sa krus naara man na, di ba? Kinsay may nag-ingon nga sa Kwaresma ra na ang puot. Unya sa ubang panahon, dekorasyon lang. Di pwede ka ampo sa Enero. Di pwede ka ampo sa Pasko. Mag-istasyon sa krus. Mas gaano sa Enero, mas bugat sa Kwaresma. Kay kita, wither, seasonal ang pagampo. Magbagulbol sa Semana Santa nga way pare magpakumpisal. Pero sa ubang mga adlaw, naaway pakumpisal, pero wala kay atog yun sa Semana Santa. Tibo na lang yun, tibo na lang. Kausa nagpakumpisal may sa San Pedro Cathedral, Davao. Tapad mi 5 ka pari. Unya, katong akong kauban, kay alas 8 pa naglingkod, alas 12:30 nagigutom, nitindog siya. Kay ingon siya nga, ingna nga, mukhaong sa ako kay gutom na. Naigabulbul di sa gabagulbul sa likod, kay uska oras na po sila lang niya, unya nitindog man ang pare. Sa mga tapulan po ding mga pareha. Unya kay nakadungog man to ako amigo, unya init man to gulo, sa unsay tapulan? Brad, unya ra ba sa City Palabras ang imo ra bang pamalandungan? Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Pati katawan niya sa nakakadunga. Ako na lang experience sa mga tao nga ganiha ra to diri sa una sa mga linya na lang mo diri. Una ay magbagulbol.
Yeah. Lain ba yan ng init kayo, gigutom ka, di kapoy ka, unya, makadungog ka, nga tapulan po din mga pariya. Ng lingkod. Nga, prayer. Wala na ng batasan nga huy bisantog birisanto nara tatanan sa balay. Diba? Lugaw-lugaw, way gitara. Wala ron kanyang mga anak. Bisag huy bisanto, bernisanto, anak gihapon. Hawak mo ang bihit, hawak mo ang bit gihapon, bisag huy bisanto na. Naman po sa likod ng mama, apil. Pahulay unta na. Prayer. Mugahintag panahon. Ang makabuntok ni nga itong kakuyaw, pagampo, salig sa Ginoo. Your kingdom come. Matuman ang imong pagbuot. O dili mo kami itugyan sa panulay. Kulangan ita sa pagampo, dili lamang kay madala ta sa panulay, mahimo putang manunulay. Mao man ay pulong Satanas, manunulay. Ngani, mo niyang invitasyon sa Kwaresma, sukad diadtong Pebrero 18, nahuman niadtong Sabado, 40 ka adlaw. Karon Semana Santa na. So sa may nganong gitawag mato ni nga Semana Santa, Holy Week. What makes this week holy? Kagabi kami sa Surigao nag-renewal ni Christmas. Dali rami na human. Kay wa nami mag-kiss of peace sa obispo. Kay bawal kay nataymingan man po nga chicken pox siya. So distansya sa mi. Pero kami nga humana, what makes this week holy? Nganong balaan man eh? Nagsugod nga itong Domingo. Nga gitawag Domingo sa paghandom sa pag-antos ni Kristo, pero gitawag nato nga Domingo sa Lukay. Giwarawara ang Lukay. Ang pagdawat, pag-welcome kang Kristo. Siya ang hinungdan nga balaan kini nga semana atong i-welcome. Pero unsao man nato pag-welcome kang Kristo sa atong kasing-kasing, kung atong kasing-kasing puno sa kahadlok, puno sa pagdumot, puno sa kahingawa, puno sa mga butang nga iyan ini nga kalibutan. Dili makasulod si Kristo. So ang Semana Santa atong hawasan ang atong kasing-kasing. Pero katupong, giwagayway o katong mga tao nga naniyagit, usana sa anak ni David, pagka-Berni Santo, tawhanan na ninggit, ilansang siya sa krus. Tinuod na sa ato. Iniingon sa pare, human sa misa, tapos ng misa, dada ninyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Paguli sa balay, kay tulog pa man imong mga kauban sa balay. Dili kalinaw ang imong dala. Namukaw ka dala ang kalagot. Wa mo'y mga hinungdan. Gikan ako sa simbahan, kamo tulog-tulog na mo dili. Wa mo'y mga pulos. Ingon ang pare, kaya dada ang kalinaw ni Kristo. Pangaway ni Kristo, malagi mo inyong gidala. Manadi na po sila musimba sunod, kay lain ba na musimba? Pag uli mangaway man. Kalinaw. Instrumento sa kalinaw. Importante na. Nasa ato. Welcome. So ato tanawon, nabay tarpulin ang Ginoo nga atong gibutang. Na may mga banderitas nga atong gibutang sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi. Sa pamilya. Ay naman tong the family stays together. Wala na. Ako ganing gidugangan nga the family that eats together stays together. Magkadugan pa ba mong panghaon? Bakasyon,
ang mga Generation Z, mga tulog alas 3 ng sakadlaon. Pildi ng mga kinikanan. Usahay, magampo na lang mo nga boarding house ng inyong balay. Kay maayo pa ang boarding house, makasukot kapag kada bulan, naapay plite. Pero ka na imong kaugaling mong mga anak, nga bisag unsa na orasa mo mata, di na makapakapadlong. Dungan tong pangaon. Unsa akong pag-istoryahay, nga pulos man nagbitbit og silpon. Sa gagmay pa mi, magdula mig tansan og trumpo, imbargohon mo ta ang amahan, yaban og ininit ka tubig, una painom sa amang sabaw. Ambo to mabuhat pa ba ninyo na? Pahigpo ninyo og sabaw sa silpon. Wala na. Wala na. Ayaw mo kagul, kay di ilang kamo. Bisan kami mga pari. Nami gathering, sa una mag-istoryahay, kumusta imong parokya, ang problema. Karon wala, pros. Wala na. Wala na. Di ba? Lahi na yun ron. Og na yung mag-istoryahay, di kang magpatakag duol kay ang tawag na wa kay batasan. Pero karon istoryahay ta, no tigo ka akong cellphone, taligdan lang ka. Hello? Hello? Ano sa manayaton? Ano? Asa nga nita? Wala. Bakit nagmubalik? Maparehas man na sa bagong pari ba? Ingon siya sa mga tao sugod sa misa, Domingo, nga, i-open ang inyong o i-silent mode. No tingog man ang iyang cellphone. Kadyot lang kay nanawag ang Ginoo. Kadyot lang kay Ginoo nanawag. Hello, Lord, unsa man? Kitang tanan natakda na taana. Marag di natakalakaw kung why. Naunsa naman yung atong kinabuhi. Ultimo magtawag og pangaon, text na, mangaon na ta. Tubagong na po kag, why akong load. Wala na. Nagka-distansya na ta. Diba? Sigurado na, ano sa man ang inyong istasyon sa cross, karong Bernes sa'yo. Sigurado na. Diba? Dili sayon, pagsunod na. Una, ang unang istasyon, ang katapusang panihapon, pagdayon ka o Kristo, simbahon ka na mo, di na mo luhod. Di ba mo luhod man ta? Tuhod kay sa imong balaang krus, gitubos mo ang kalibutan. Karon wala na, maana lang. Tungod. Pulos na giriuma. Pulos na arthritis. So, gisugda na to nga kini nga semana ang sentro ang pag-antos ni Kristo. Unsa may dakong kalainan sa atong pag-antos o sa pag-antos ni Kristo. Kinsa man sa ato diri ang wala mag-antos. Kung nagiingnan pa kita, pag-antos aron antos. O yan, santos na ta. Unsa may nakalahi. Kay si Kristo nag-antos aron kita mao'y masantos. Kasagaran sa ato nag-antos tungod sa ato na pong binuhatan. Namatay. Cancer of the lungs. Kaya nga no, sa batanon pa, namatay. Cancer of the tongue. Kaya sige man panlibak. So, ato nang gianga na gaba. Mirisi. Nagbisiklita. Nabangga. Saan nabangga nga sige maglingi atong nagjogging nga mga siksi. Mauna. Nabangga. Usahay ang atong pag-antos tungod sa ato rasab nga
binuhatan. Katong giingon sa mga tigulang ang garbo ni Kulas pauli sa lawas. Ang in English daw ana, your foolishness will go home to your body. Layo ara sa in English. Oy, pero basta mao lagi na ang garbo ni Kulas pauli sa lawas. Your foolishness will go home to your body. Mao ni dakong diferensya. Nagbitay siya sa cross, nagantos para sa ato. Atong sala, siya way sala. Muna ang first reading, o second reading na itong mayaging Domingo. Nga ang inyong tang taras, sama kang Kristo. Bisan siya Ginoo, wala niya isipa ang pagkaginoo nga usa ka butang. Kundili nagpakatao siya og nahimong ulipon, nagmasunuron hangtod gani sa kamatayon. Kamong mga ginikanan, kamong labi ng mga inahan, kamong mo'y duol-duol sa kasinatian ni Kristo nga nag-antos aron ang uban masantos. O nga sa mga kasal, wa pagyukoy inahan sa babae nga wa naghilak panahon sa kasal. E ang una-una sa inahan, paso man na. Amahan, inahan, ang inahan. Siyam kabuan ako ni Giantusan. Sige, ilisan log dayapir, gipa-eskwela, nga to. Nga karon kuhaon ng lalaki, ang but lang ni lalakihan. Di ba tinuod? Kamu mo sakitan, kay di agad. Ingon bita ko sa una nga, style unta sa Ginoo, ilis-ilis, kining anak, ang inahan may magmabdos. Sunod nga anak, ang amahan na po yung magmabdos. Kay para ba puli-puli ba? Turno-turno. Pero dili, kay kamo lang. Unsa mo, labaw mo sa tanan. Dili takadungog og father's instinct. Na ay mother's instinct. Kay sumpay midaan sa inyo ha. Mo nang mga inahan, dili ka kapamakak sa inahan, tutukan lang ka sa inahan. Kabalo sila kung nag-uol ka ba, nagka-problema. Wala pa'y cellphone, wala pa'y wifi, bisa ng anak tuwa sa layo ang mga inahan, kabalo, kung maayo ba ang kahimtan o dili. Nanamudaan sa tilahit. Hindi ka masatilahit kung sa karaan, asa man ibutang ang mga pusod na pinutol. Di ba dito sa bubong? Dito sa bubong nga anak, dihikot ang lampin dito. Mura nag-antina daan. Sa kasa niya kong anak. Wi-Fi ni konektado na daan. Konektado na daan. Magkaitom-itom na lang gusto tungod sa abo, o sa aso. Pero naarang yapon na ito. So wala pa ng Starlink, wala pa ng mga Globe Smart. Daan na mo. Puso dry hinungdan. Wireless na daan. Kinsa may kasagaran makahilak sa mga anak, ang amahan ng inahan. Napoy mga amahan nga mohilak. Kaya gipahilak sa inahan. Napod kasagaran. Unsa kinsa may sultihan sa mga anak og sekreto nga hitabo sa ilang kinabuhi, ang amahan ang inahan. Kasagaran ang inahan. Sila'y kabalo kung nakatrato na ba inyong anak. Kay kung adto sa amahan mo sulti, basing matadtad. Basing dito. Apil na. So, pag-antos, mga kasagaran sa mga inahan, awayo na nga silang mga anak nga dalaga o babae, muingon ra gyud mo, mainahan rasab ka. Mananay ka lang. Anha ra ka kasabot. Si Kristo, mao diyang gibati. Dili iyang sala. Kanang mga meeting sa eskwelahan, unsa may tawagan na, Parents Teachers Association. Kinsa may kasagaran mo tambong, amahan, inahan. So, ilisa na ito nag-Mothers Teachers Association na lang. Wala. Basta eskwela gani, sa simbahan gani, mga nanay ra na. Kaya mga tatay, ang mga matso, tuwa silang manok, abot asa. So, si Kristo,
nag-antos para kita mo'y masantos. Dili sa iyang kaugalingon. Wa masay sa nganong mag-antos aron masantos. Okay. That's the human perspective. Kaba, itong ingon ako ganiha. Nag-antos aron masantos, maluwas ang mga makasasala. This is what makes the week holy. Si Kristo mo'y nakapabalaan ni nga simana. Lunes Santo, Martes Santo, Merkulis Santo, Huwebes Santo, Biyernes Santo. Siya. Kung saang sentro na ini nga simana, si Kristo. Giunsa kita pagmahal sa Diyos. Mong nanay kanta nato nga walay bisag kinsa nga makapahimulag ka nato. Mga gubat ba ang kamahal sa palaliton? Bisag kinsa pa, dili unta kini makapahimulag ka nato. Kung sa moingon gani ang pari, ang Ginoo mana kaninyo, ayaw po niyo suluhat, to pagapod na manaapod kanimo. Mayuban, ingon sa pari, ang Ginoo manaka ninyo, musiga lang ang mata. Ang uban nga ni, ang Ginoo manaka ninyo, wala mag, bahin-bahin po ta sa Ginoo, kaya po ninyo suluha. Niya ang Ginoo, uban ka nato. Wala kita pasagdi sa Ginoo. Kining nga simana sa paglaom, ibalik nato ang atong pagsalig kang Kristo. Nakahuman man gapon ta sa COVID, pila man to katuig? Duha, apat hapit po tulo. Di ba itong panahon ng mga magyug, sige na tagapagampo, Ginoo kong Kristo, nakabaso ako sa akong mga sala. Kaya basig ako na po'y masunodan eh. Wa na ta magdaho, mga magkita pa ta. Diba? Sige nagpanamilit. Na hospital ko, wala akong gisultihan akong mga igsoon. Kay, sige na maghilak, di naman noong ka mahilo na dito. Kaya nga, may nalang gani kay negative. Katunoong nagpositive ko, wapoy symptom. Ngayon ba itong sakita? Marag sa maning sakita. Ya, pabakuna kag China, di daw kakadtog Amerika, di pabakuna po kag Amerika. Naglabad din yung bakuna nato diri sa atong lawas. Kay maniguro man lagi, nag-antos aron masantos maluwas ang mga makasasala. Ang sentro kanang Kristo nga nagpasan sa krus. Kanang krus akong sala na adiha. Kanang krus may nakapabuntog. Siya po may akong gahom. Sa Biyernes Santo, ang pare gikan sa likod sa di pa magpahalok sa krus, unsa may isulti? Kini mao ang krus. Dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Unsa may atong tubag? Dali kamo, simbahon ta ang Ginoo. Unya mo halok ta sa krus. Katulo man na diri. Tangtang sinilas, tangtang sapatos, magluhod. Usually, usara ka parte ni Kristo sa krus, sa tuhod ra ko magpahalok. Kaya na may uban nga romansahon man ang Ginoo. Hagkan man sa agtang, sa liog, sa tiyan, sa tuhod lang. Naunsa naman ka. Pahumutan para mana, pahumutan. Nausara ka krus. Bahalag unsa kadaghan ang mga tao. Sala ka krus nga na. Kay dinhi kita gitubos. Naala sa estasyon sa krus. Pagdaygon og simbahon ka na mo Ginoo tungod kay sa balaang mong krus. Imo kaming giluwas. Nganong mo graduate ang mga bata, mo hilak man ang mga ginikanan. Ay bunga sa ilang pagantos. Bisan ko ng mga ginikanan, uban sa ila kutob lang grade 6, malipay sila na nakaabot o grade 12 ang ilang mga bata.
Kay moingon pa dayon pinamingaw, wala mi bahandi nga ikabilin, wala tayo uma, wala tayo ta. Pero kanang imong edukasyon, di ginakawaton, di imo ra na. Pero ayaw sa dayong minyo. Hangyo lang ba? Hangyo. Nga na, ilang kadaugan sa ginikanan. Nag-antos. Ang amahan nga mag-uuma, maglisod, ug palit og sapatos ini graduation. Unsa ang pagpalit imong sapatos nga kalkag makigtiil? Kay dito sa uma nagtiil raman. Isang stiko isuksok og sapatos. Ya di magdugay tangtang dayon kay perting huta kay lagi ang tiil. Pero ang anak kada bulan lain-lain sapatos. Sa ay mga pag-antos, di ta kalok. Wala na tong hindi lumingon sa pinanggalingan, hindi makakarating sa paruunan. Itawag nga simple nga pulong nato, mamuangod ta, mapuanguron, pasinabtanon. Dili nagpasabot, nga dagko na tagrado, mas labaw na ta sa atong ginikanan. Mga inahan nga ingnan yung mga anak, kaya nagtuo mo nga dagko na mo grado, dili na ko tanggahan ang iyong kilid, lubi kay tanggahan. Makalimot na ta. Si Kristo, maupo na. Kini nga si Mana, sinto na to. Wala kita pasagdi sa Ginoo. Dili tulog ang Ginoo. Di asayaban ka na to. Nakamata na yun ang Ginoo. So, sa may mga sugod ugma, Easter Triduum, Huwebes Santo, hugas sa mga tiil. Mangutan ako sa inyo kung updated na ba mo. Kinahanglan ba yun nga 12 ka buok? Dili kinahanglan. Pwede na ba apil ang mga babae? Pwede na ba apil ang LGBTQ, basta takama na, LGBTQ. Apil na ba ang mga babae? Dili. Dili pa. Kasabaan mo ni Papa Francisco, giapil niya ang babae, di pa nga ni Kristiyano, Muslim pa gani. Representation. Kay dili na drama-drama. Hulagway na sa pag-alagad. Sa una, mga hambugiro kay ni mga apostoles, mga magmalong, apayong marka diri, San Mateo, yang loy naong Judas, Martsa, giwala na at least sa among kasinatian na ay representante sa DepEd, uniform of teacher, na ay police, na ay senior citizen. Sa dati na akong parokya kay naamay mga mamanwa, apil ang mga lumad. Kanya usahay nga ni, di ko magpili daan, kay kung magpili ka daan, ang mga apostolis ngay magpiliun, magpaputs pa, magpapedicure, di na mag-antos ang pare kay limpyo na daan ang mga tiil, hubot pa daan. Kanag yung imong gipili nga pagyabo sa tubig, ni brown ang tubig. Kanya, sabunan sa pare, o niya, buwan o perfume, niya hagkan sa pare, hinag yun ang pare. Perti mag yung antusa. O daghang alipong ha. Pero imong piliun daan, ready na. Usually, magsayo ko sa Huwebes Santo, pagka mga 10 minutes, magpili na tayo mga hugasan. Paspas na sila mga volunteer kung ang maulahi, mauy Judas, at pahal na sa na yun. Kaya dili na drama-drama lang. Unsa may giingon ni Jesus,
Sama nga ako inyong agalon naghugas sa inyong mga tiil. Kamu usa maghinugasay. Pag-alagad. Sa kasenatian ako sa pagkapari, doon na ba yung napili nga representante na di gina siya tigsimba, pero paghalok, apil siya, nakahilak, unya, nahimo na siyang aktibo sa simbahan. Kaya di siya makatuo nga ingani ako, tricycle driver, yan nahagkan sa pare ang akong tiil. Natandog ang iyang. Yan, naayos siya pagkaamahan sa pamilya niya. Apil lang mga babae, depende sa sabot, pero ayaw mo pag miniskirt. Bawal na. So di kinahanglan dusi. Pero mao na, duwasi. Simbolo gyapon sa pag-antos. Kaya kamo mga inahan, mas labaw pa sa halok sa tiilan ninyong gibuhat pag-agreglar sa inyong mga anak. Kinsa ba rin mag-ilis ng diaper? Mayroon kay ipanglabay itong diaper, itong lampin pa. Pagkahawir ba maglaba ng lampin? Iladlad pa. Magpili pa kag breeze ba o tide o surf. Naapay konsensya, ako imong konsensya. Safeguard ay mong ilaba. Kapoy oy. Kami, mga lalaki, madamay man, kaya kami may maglabay sa Arinola. Pagantos, ini kasakit sa bata, kinsa may white dog. Mama. Tanan. So, kining pagantos, pag-alagad. Basta sa pag-alagad, kung wa ka pasukan makahilak. Kung wa ka gisingot sa pag-alagad, wa ka gikapoy, dili pa naalagad. Si Kristo nakahilak. Mipasan sa krus. Sabaw po na. Birnis Santo, kung sa may naa. The way of the cross. Ang mga karaan, bisag ako, gusto ra ko itong karaan nga istasyon sa cross, katong ikatulo lahagba, ikaunom o ikasiyam. Kapila man ta lahagba atubangan sa Ginoo. Dili lang katulo. Pero bisan siya na dagma, ni bakot, ni padayon. Nakasagaran sa mga parokya, puli-puli og pasan na ay mga amahan ng akong i-assign niyang iyang asawag mga anak mutabang o alsa sa likod. Nagsuko gyud mo sa imong bana pagdala og latos, latosan na ninyo. O niya ang katapusan nga istasyon, ang 13 to 14, ang pari na yung mao'y mo pasaan. Ang paris priest. Pero pag ingon nga ilansang sa cross na, ang assistant na nako maya ang assistant na maya kong ipalansang. Katiling panon, kita tanan, pamilya, mas gaan ang cross kung tabangan nato, di ba? Di man iiyahay nga kuntis og cross, sa bugat, dagan-dagan, dili. Amahan. Amahan nga gitawag natog haligi sa banay. Ang inahan nga gitawag natog lamdag ng mga anak. Matandog ka magtanaw. Kayo sa hayang amahan ni Wang. Mo'y nagpasan. Nitabang iyang asawa nga dako. Ikaw ka, o mga anak. Pero ka na, lahutay, wala na ba po yung mga 5-10 minutos nga pasan, lain na po, dawat-dawat. Mahinumdum kita nga, dili ibaya. So ka na, naka-eksidate kag pasan sa krus, dili lalim mo eh. Ay, kahoy ibaya na, unya, basta butangan pa ni Bogpom dire, lusot gihapon na, sakit-sakit po sa imong baga. Magkadugay, magkabugat, pero mo na, walay lain.
Isa ra ang pamaagi nga mosunod ta kang Kristo, pinaagi ra sa krus. Dili pwede. Why shortcut? Gitagsaan na niya krus, naa na nadaan. Og sa Easter Vigil, sa pagkadomingo, gibuntog na niya ang kangit-ngit sa kahayag. Gibuntog na niya ang kamatayon sa bag-ong kinabuhi. Maong ganahan ko sa mga anghel sa sugat, katong Latin pa nga, resurrexit sicut dixit. Ayaw ko ninyo wad ang mga anghel. Kaya kung naayo sa ka-anghel, dala ang mama, dala ang lula, dala ang auntie, nga doon. Sahay mag-practice, ang i-prepare nimo sa sugat, 40 ra ka anghel, pero pagkabuntag, 60 na ang mga ampakan nga nanunga. Na may gusto gyud mag-anghel, bisag way apel sa practice, taon sa man na nimo na mga bata. Lingawan na lang nimo, humanta misa na Easter egg hunting, lingaw kaya na sila. Kaya mo na madumduman sa mga bata. Ya katong mga tigulang nga wa gyud sukad maanghel, pag sekreto mo himo ampak. So wa gyud di maanghel sa una karon panahon na ni. Napanay mga bitay-bitay. Pero likayan lagi nga mahimong katawanan. Kay dihay kausa nga pag-alsa sa anghel, sulusulo na sa aray nasa langit, pag-alsa na niya, kay tangtangon ang itom bitaw nga bilo, nadala man ang buhok. Di mo na mga batahala, si Maria upaw. Mga dili pwede, ang style diha, ibutang na daan ang puti. Unya ang itong pagtangtang sa itong, puti na ang mabilin. Kay lisod man ang pag ibalik na po nimo ang puti, unya butang pagkaghirpin. Nya, kuan ra baya na mga buhok. Ya, daghan na mga video ron nga ang kanang bata nakuyawan kay wa sa practice na bitay. Nga nang bata, gibitay lang ang bata pag ana niya. Layo naman, siya kita, di ko kabot. Di nahimong katawanan. Yapon siya nahadlok, ni sakit, wala man na yun. Yung nga ang uban, wala na bitay-bitay. Na lang sa electric cooperative bitaw nga kanang kahol ka i-alsa dito. Pero ganahan kahit ana. Kay lagi nabuntog na ang kangit-ngit sa kahayag. Mao na Easter Vigil, si Kristo ang atong kahayag, nagikan sa gawas, pindita sa kahayag. Ya, mga bata, maglipay kita, magkanta kita, nabuntog na. Gikan sa cross, ngadto sa atong kaluwasan. Gikan sa kangit-ngit, ngadto sa kahayag. Kabalo mo na nga kanta? Pero katulang usa ka kanta mo ay atong kantahon. Ako man gipaspasan, pero nato'y kanta kini. You shall not die of thirst. You shall wander far in safety, though you do not know the way. You shall speak your words in foreign lands, and all will understand. You shall see the face
assurance sa Ginoo, ayaw kahadlo. So, unsa ni mahimo nato nining Semana Santa? Okay? Unsa may akong gikahadlukan? What are my present concerns? So, unsa may imbitasyon po sa Ginoo kanako, isip Pilipino, isip Kristiyano, isip sakop sa parokya. What can I possibly do? Unsa may akong mahimo nga mas mosalig ako sa Dios. Ginoo, pagampo. Kabalo ko nga naay gubat, ambot ano sana mahunong, pero bisalig ko kanimo. Atagi kami sa imong kalinaw. Ginoo, ano sa kaha mahunong kining krisis. Ano sa kaha mahunong kining pagka bahin-bahina mo. Kitang mga Pinoy, duha ra may hinungdan nga maglalista, kung dili relihiyon, politika. Ang ina. Kung sa may ako matabang sa uban, na mas musalig sila sa Dios. Kanang padulong mo sa simbahan, mangimbitar ba mo sa inyong silingan nga, ta, manimba ta. Maulaw ta, di ba? Dili ta mangimbitar, mahadlok ta. Nga no, lagi mamista, mangimbitar man mo. Ta, mamista ta. Mamerdi ta. Mauwang ta. Pero simba, murag, bahala mo, basta kaya ko, simba ko, sa may ako. Lisod kayo na, kaya nikampo nato sa amahan, suluhon pa nato. Amahan ako, nasa langit. Ang kalaman ako sa matagadlaw, yatag ka na, pasag din ang uban Ginoo, awa sila manimba, alarang. Imbitar. Nga mas musalig sila. Bisag sa kalisod, ang imong kinabuhi na himong timailan nga, kuyawa na nila, no? Igo-igo na ang panginabuhi, pero nag-alagad sila sa simbahan. Bayan. Kaya ang uban, makakaplag sa Ginoo tungod sa ilang nakita sa ato, nanagay siguro Ginoo. Ginoo. Labi na karong Semana Santa. Instrumento ba ako sa kalinaw? O saway tagubot, o gubat, pero sa ato pong balay kay nang lupa ng platito, ang plato, mga nang magsugod. Di ba naikanta nga, let there be peace, let it begin with me. Sugod sa akong kaugalingon. So, iyan po ninyo, maura ginato mahimog. Iniusang paghampo. Dili tulog, dili bungol, dili buta ang atong Ginoo. Wala mamutingala nga ang lugar diin nga ni natao si Kristo, ang Israel, tuapil po sa gira. Nakakuyog ko pilgrimage, nakahikap ko sa ilawom sa altar, sa lugar nga natawhan ni Kristo, wa lang na ko isipan ni tulo akong luha. Ako nga. Sa Ginoo kung wala pa na, doon ako mapari. Wala ni tanan. Murag, nahikap mga dini siya. Dini nagsugod. Mas nasabtan nimo ng imong buhi. Nasanta. Ngaunta, pagka Domingo sa pagkabanhaw, sadya ang atong naong. Basig babaliktad, lipay ta sa Biyernes Santo, ya, goal na kayo. Mo na'y mahitabo namong mga pare. Basta Semana Santa, manganta na mamog, Alleluia, Alleluia, ang mga pare, perting luyaha.
Pero tiluya kay patig daghalag kalihukan sa Semana Santa. Huwebes Santo, hugas, vigil, pagka-Birnes, sayo, istasyon sa Cruz, alas 5, mahuman alas 9, magpakumpisal, tapos City Palabras alas 12, pahalok sa Cruz alas 3, procession sa Santo Entierro, gabi. Kaya pagka Sabado, practice na po sa mga sakristan, kaya katong liturgy sa light, kung mahuman alas 9 sa gabi, alas 10, bumatag alas 3, kay sugat alas 4. Nagpiknik na mo, tanan. Ang pare, tuas kong binto, gihilot, kay nagdaghan. Pero sige lang, nga naman ang kinabuhi. Ilhan man nimo kung luya na ang pare, kay di nalipay ang iyang aleluya. Huba na ang misa, aleluya, ale. Wala, piting luyahan na dyan. Pinatunta nga, ato na. So, mo na yung mga pamalandong, instrumento ba ako sa kalinaw? Kung na kay gidumtan, ayaw na dugangi. Kaya kaniimong pagdumot, labaw pa na sa missile, nga bomba dito sa pikas. Tumaw na dakong hagit ini nga semana. Kini dili ko ni i-appeal mga lain-lain nga kining biblical passages para sa pagtampo sa kalinaw, pero ato lang ang tapuson nga na. Mao to'y katapusan. So, muhilom ta makadiyot. Pasalamat ta sa Ginoo nini nga kahigayunan. Ang Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado, Domingo sa pagkabanhaw, gitawag ni nga Easter Triduum. Ang tulo ka mga balaan nga adlaw sa atong paghandom, sa paghantos, pagpakamatay, ug pagkabanhaw ni Kristo. Salamat Ginoo nining kakabhion. Salamat sa kahigayunan nga gihatag mo kanamo. Among itugyan kanimo ang among mga kahingawa, ang among mga kaguol. Ikaw ang nasayod sa tanan. Hatagi og kasulbaran nga maanggo na namo ang kalinaw. Wala kami mahibalo unsay mahitabo sa kaugmaon. Pero nagatuo kami kanimo nga ikaw mo'y naggunit unsa ang among ugma. Musunod unta kami sa dalan ni Kristo diha sa pagpas-an niya sa krus. Tagay kami kalig-on, igong kusog nga mupas-an sa among tagsa-tagsa ka krus. Mabuntog unta namo ang sala, binagi sa pagbuhat og maayo. Mutubo unta kami sa among pagsalig, sa pagkabanhaw, sa gahom sa kahayag, batok sa kangit-ngit. Panalipdi kami sa tanang panulay. Salamat sa gasa sa Espiritu Santo nga mo'y among panagang, mo'y among gahom nga dili madala, dili mabuntog ni Satanas. Itugyan ko kining imong mga anak nga na dinhi sa ilang pagpauli, sa ilang tagsa-tagsa kabalay. Mahimunta silang instrumento sa kalinaw. Mahimunta silang balaan, dili lamang ang simana. Mahimo silang mga alagad. Mahimo silang mga timailhan sa imong presensya, sa ilang balay, sa ilang katilingban. Sama sa panag-ingnan sa mahal nga Berhen, matuman unta ang imong pagbuot, ang imong gisulti.
himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin, manalipod ug maguban kaninyo ang Dios nga mga gahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Salamat kaninyong tanan ug maayong gabi. Daghang salamat, Monsignor Terry. Some points to reflect upon. Our faith adheres to the steadfast love of the Lord that never ceases. Kini mga makahatag ka nato og sakto og maayong direksyon sa pagkinabuhi nga dili magpuyo sa kangit-ngit og kahadlok. Rather, to live life with a greater sense of purpose. Amen. So sa dili pa nako isunod ang supposedly nga sunod ani, unahon nako ang pagpasalamat kay wala nako naapil gabi pasayloa. So on behalf of our Virgen de la Candelaria Parish, inubanan sa atong mga kaparian, daghan kaayong salamat. It's our sincerest gratitude sa inyong pag-anhi karon. Sa mga attendees coming from the different chapels, from the different ministries, daghan kaayong salamat. Og sa tulo ka gabi, kita giubanan sa 3 different choirs, and these are the St. Lawrence Choir on the first night, the Parish Youth Apostolate on the second night, ug karong gabi una giubanan ta sa Sam Choir and Adsom El Choral. Og sa kanatong tanan nga aning adinhi karon, daghan kaayong salamat sa pagtubag sa tawag sa atong Ginoo. So at this juncture, my dear brothers and sisters in Christ, is the handing over of the token and certificate that reads, Certificate of Recognition is in grateful recognition and sincere appreciation to Reverend Monsignor Terry P. Iral, DCS, for generously sharing time, wisdom, and spiritual guidance as resource speaker during the Holy Week public recollection of the Virgen de la Candelaria Diocesan Shrine and Parish through the inspiring reflections and meaningful insights imparted. The faithful were led to a deeper understanding of Christ's passion, fostering renewed faith, sincere repentance, and a more profound encounter with God during our sacred season, this sacred season. May the Lord abundantly bless you for your dedication to the ministry of evangelization and to your commitment to guiding His people towards spiritual renewal. Given this day, first day of April in the year of our Lord, 2026. Signed, Reverend Father Johnny A. Villanueva, Parochial Vicar. Signed, Reverend Monsignor Guy Arnold L. Pineda, Parish Priest. And to hand over is our Parish Priest, Monsignor Guy Arnold Pineda. Mag-crowd picture dayon ta. Gihangyo ang tanan sa pagtindog para sa crowd picture.